Mga idol, naday ko yatuon karon. Na ako yatuon karon mga idol. Kagugtan ni sa mga babae karon. Nakoy bisitahon mga idol. Si Elias. Si Elias baka tong mayo kay mosayaw ba? Elias ba Elias? Daghan kayong mga babaeng nabuang niya. Tuon mga idol si Elias. Unya nangutan ako sa mga bata kung naa ba si Elias. Haman. Hala, puwerte man na yung gwapuha sa personal mga idol. Si Elias. Nindot kay smile si Elias mga idol. Si Elias ay. Ano si Elias mga idol? Unya ako sing gipangutan na kung okay ra ba siya, okay ra man day ko no siya. Muhay na lang siya sa kamera. Ing tungura mga idol, ni aksyon kog duda. Masin si Elias na ikaluha ba? Ikaw si Elias? Unya karon mga idol nagsabot ming mag-inom. Sa akong asawa ako lang ihilom. Ang sabas ko asawa ko masuko mo sige kog inom. Sukan ka di ay. Masukan ko oy. Di ko padul. Asaba yung inom tulong. Dilira ko pa sa baon ni Elias mga idol. Anggid man day ni silagnaong ni Lolong. Unya akong giingnan nga kung masakpan ko dili na ko padulgon. Dili na ko padulgon. Di ay. Di lang. Ito. Puwerteng katawaan ni Lolong mga idol. Kay dili na ko padulgon. Dili naman ko pa dulgon. Trabaho nang inom. Alat saba. Hindi Isa may palitan eh. siya. Isa man. Eksaba ni mama ni mo. Ah, sige na. Hindi ba siya? Sige na mag-inom. Kulapo lang. Lapo. Soft drinks. Masa ba soft drinks mo ang ganahan? Berting siya. Mountain Dew. Di na ka magsaba-saba ha? Lagi. Sa usara. Asa ko palit? Na, ilayo na. Ito. Oh. Hoy, Oh, ato yung lamading liya. Bading liya. Oh. Liya ba? Ato ba ito? kining kulapo nga nag-inusara. Kuwangan pa kuno ni niya. Kay hubogid kuno ang iyang tirada. Ay naon sa basig mapangag na pud ni siya. Oy Manoy Chris TV, maghubog jud mog maayo di ha? Siya tagod ingko pisot. Oy basin maligid na po na si Lolong. Ingko pisot. Ayaw ra ka problema og maligid si Lolo. Kay nag-mouthpiece naman ni siya karon. Ha. Pagkabugal-bugalon lang yun ni mo lulubot yok. Nagsalig lang yun ka nga imong ngipon puros na natuod. Ning tungura mga idol si Lulong nagkuha nagpitsil. Kay uga na kuno kayo iyang ngabil. Unya mga idol si Lulong naguna-una nag-inom. Ay sus kay baw na ka nga si Lulong mura sa ni Camille ba nga purti nang uhawa. Unya karon ako na sa ding tagay mga idol. Dili man puno mga idol. Imo na noy. Aman na ka. Mo puno. Ako dili. Dili. Kansihan ako ani Longoy. Mga puno ako. Gamay kayo. Uy hala, kansi ko aning trabaho Kang Lulong puno niya ako tungara. Pwertira bang saktuha sa timplada mga idol? Manoy Chris TV, puwerting lamia ginang tiki-tiki. Kung mainom ka na imong lawas, kondisyon permi, unya imong kargada, gahi pod kaayo ba? Ha.